wa na ang blood is thicker than water. Kay ang dili mga kaliwat, mo na may makatabang sa imong kalisdanan. Kay ang kaliwatan, mo accept na lang nimo ug halangdon ka para nila. Or kung successful ka. Kung dili ka successful, aw, nga. Mao ni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Dalian nagsud ang mga styro nga may leche flan sa dagko nga plastic, Freddy. Usa nang orasa ron, Niya mambitaw, day pilisa. Kalma lang gud. Pastilan, di madakalma, oy. Daghantag mga orders. Kinahanglan nga mahuman og mahatod na dayon ni nato. Aron makakwarta ta ni ini. Kalma lang. Dali isab gamay. Pa, nanawag ang akong classmate. Nagsugod na kuno ang ilang feeding. Unya, ang mga leche flan, wa pa nahatod. Ay, nga lang, Irma, nga ihatod na ni karon dayon. Ay, paitabaya ini. Uy, dugay magod kong nakapalit ang mga ingredients. Kaya nangita pa ko kautangan. Wa pa ko pautanga o kwarta ni by Freddy nga akong sangay. Wow, yan yung mga orders ni mo ron. Makancel ginunta ni. Paitan ni kinabuhis pobre, maningkamot man tuod ta, pero di sab dagi magkabuang siya tagpangitag puhunan. Agay! Uy, diriyot ko matapsing ni sasakyanan. Murag ang sakyanan man to sa igsoon ni Freddy. Paita. Human lang ko nungi aron pasakyon ko. Padong na ko silang pauli. Ay... Sagdi lang, ma. Makahuman lang ko sa college. Palitan ti kag sakyanan, ma. Kana... Unsa? Ermanindot ang imong plano. E-bike lang, ma, kay mahal man ang auto, ma. Okay ra? Okay ra ko ng e-bike, Irma. Ay, loya din ni mga pobreta, no? Ibaliwa man lang ta. Oo, nag-imot naman sa kapilisa oy diha nung sa makaw Uy, ganun ka manang naunsa ka manang. Dagi sakitan lang ko, Freddy. Kaditan bitang manang. Ay, gani hagod samtang naglakaw ko pa doong na ko paulik din his ato. Naagian ko sa sakyanan sa imo isuon. Iko man lang kong giagian o gibusinahan. Wag yun ko hunungi, aron nung tapasakyon. Kay paingon naman po doon ta silang pauli, God. Na, awara gus mama, Kita raw na itong duha ang nahibaw ato. Iyas ang giistoryahan si Papa Freddy. Awa noon, ni walk out, kay nalain po to siyang igsuon. Irma, magminyo na to. Hindi minyo. O pagay ta makahuman og eskwela, Ray. Motiwas lang ko ta, bisag minyo na tagod. Kuyawa, good. Unahon sa nato itong pag-eskwela, Ray. Uy, dili kay unya na ta motiwas kung minyo na ta, kapuyas at ana. Ang resulta, ana, no, di na taganahan mo eskwela, ilabinag naa na tay anak nga ati Manuel. Paapot lang good tarikod. Asa naman ang minyo, Kung kita gyud ang meant to be, kita mang gyud, gets? Gets. Irma, nabaw ka ba sa latest? Wala ba, Ariela, niya? Pahin saan sa manya? Ay, kaning, di mo tanong ko isulti ni mo ba? Bahin saan sa mangkuna bayot, unsa na? Ay, bahay ni Ray. Nga naman si Ray? Nakita anak ko nga nag-date sila ni Maribel. Oh. Mao ba? Oh, okay. Why problema? Salamat sa info, ha, yun. Mayong gabiin ninyo ng Felesa, Noy Freddy. Uy, maing gabi isab ni mo dong, Ray. Ano ni amang ka? Bitaw, ngano ni amang ka? Magplastikay ta ini, ha? Ray? Dong, Freddy, ali sa mamiya sa ta. Pasagdan ta silang magsulti. Dili, ma. Dinhila mo, ma, pa. May nang makabati mo, unsa di ka plastic tawhana. Naunsa mong ka, Irma? Ano mo ka nasuko na ako? Dili kay murara. Nasuko chuko ni mo, Ray. Nag-date mo ng Maribel. Nganong ali pa mangkas amo mamisita nako, ha? Plastic ang pagkauyab. Adto kas lang Maribel. Adto pamisita didto ayaw dinis amo.
Natog ka na, nak. Dali, ay napakawa na to na. Nagmata pa ko ay Felisa, Pa Freddy. Nak, may mo ba nga magsulti sa ta? Bahin saan sa manak, Ma, Pa. Ermanak, ang manag-uyab gud mag-away-away mangyud na. May mong nakasa ni mo si Ray, pero hatagi si second chance. Ingon anak masabi ka ni Antos papa ni mo ba? Mag-away, mag-uli, tungod kay nagsinaptanay man ming duha. Nak, kung nahikugma ka ni Ray, pasayloa siya. Thank you kayo, Irma, nga kung gipasaylo. Unya, kung muusab kag pangitag laing babae nga i-date, wanay pasaylo ay hari, ha? Automatic nga buwag na kita, ha? Yes. Promise. Pinangga gali ko ni mo. Apa niya? Ayun sa ning atong ipoy. Lami, pero pasig mo mapus ko. Alam mo yan. May noon na ron. Makaanak na tayo. Dito na magbuwag. Ay, sakit. Okay. Sorry. Sorry. Ray. Bakakon siya. Bakakon. Gusto na, Erma. Naraot ng bata nga naasa imong sabakan sa pagsigil mong hilak. Felisa, Papa Freddy, pasaylo ako ninyo. Ganong lang makaikag panghupaw, Felisa. Kumusta man ang last check-up ni Irma? Kano saan na mo gawas ang atong apo, ha? Freddy, panda mong tagdakong kantidad alang unya sa pagpanganak ni Irma. Kaya nagbabag ko nung iyang anak. Isisaryan unya ko no siya. Unsa? Pauma kong kwarta, dong bugs. Para sa pagpanganak ni Irma. Kinanan siyang sisaryan, dong. Isisaryan siya. Sorry lang kayo na ipidot, ha? Oh, Okay, kwarta na ipidot, eh. Why lang dito sa maila, eh. May catering services mo na sila. Sure ko, kapahuam ito mo kwarta na ipidot. Kanang pagmapdos ni Irma Manoy, no? Tinuyuan yun na niya ay. Ngano ang po niya pangandami? Unya karon nga na problema na mo anhilang mo aron mangayog tabang. Ato atong laki nga mo'y nakapamapdos niya. Ug mo'y pabayra sa pagsisarian. Wa ko'y kapahuam ninyo noy, uy. Wa namo pamunitang among kwarta. Amo nang gihaguan. ikaw rang last na kung nananaan nga pangayuan og tabang. Ngay, Freddy. Saon? Tunay ko yung mga anak nga dato, yung igsuon, pero waman sila, magpahuam na ako. Nadlok siguro sila nga, di ko makabayan nila, kay... Oo, naon sa taong ka ngayon. Ay, may hilag, may noon ka. Ay, nagilag. Noon sa batel, pag naon yung may hila. Dawatan ng kwarta. Kaning kwarta, ha? Ako ning hatag ni mo, ha? Ngay. Ay, napagunonog bayad din, eh. Sige. Ipasisaryan si Irma aron makakita namang duha si Mas Felisa sa inyong apo, di ba? Okay. Saman, ikasulti ni mo. Saman. Migakos minukong ka ngay. Ngay, Freddy. Taghan yung kayo salamat, ngay. Mahal ka pa. Kaya, wa pa kayo dagsulti. Ngamitabang kang ginako. Namo. Salamat kayo di mo ngay, ha? Freddy. Salamat yung kayo.
Ginlan ko ni Papa Freddy sa tanan nga way usa sa dato niyang igsuon nga nakapahuam niya kwarta. Maayo pa ang di na mo kaliwat kay yano ra nga nihatag og kwarta alang sa akong pagpanganak. Ni-continue ko sa college, ni-graduate, nakapasar. Og nakapasar pagid sa board exam og nahimong accountant. Ni barog mig amo, kaluoy sa Ginoo, wa na gyud mi maglisod. O kato mga kasama, ang kaagi ni Erna, dinhining tulmanon. What's the style? Ni Barog o wa na magkalisod style.